Muna balik. Wala kay Vitos. Nar. Kailangan nila kanuluto ng mama. Kanuli? Hello, what's up, best friends? Hello. We're here at SM. So, by the way, guys, I'm with my other YouTuber friends. I am Maishan Laga. Yes, guys, and Chasing James. woohoo! This is Teresa Metz vlog. nag-exchange ang mga buhay. So we're going to buy a cake, guys, kay mag-gate crush me. Actually, wala pa ko kaila sa kong atuon na kanang mag-birthday. Pero gidahan ako nila, guys. It's actually our first time to see each other and meet each other. So, mauna siya, guys. Let's go! May cookies and cream, sir. Happy. Ribbon, baka naman. SNR? Oh. Kulay! Ay, SNR, nandun sa sa Mandawi. Or you try sa Goldilocks. Meron Goldilocks. Sorry. Balik lang eh! Mga bastos! Unsa man Trevon na lang daw ta. So we're here at Goldilocks, guys. Kay nangita mi yung cake. You might be wondering anong same rag hapon akong suot because kay gikan ko sa ano, guys, Skin 911. Then after dito kay nidiretso na lang ko dire. Kaya invite ko nila for birthday. Nung naka-receive dahil sila og kanang formal na invitation niya. Ako wala. Kasi mangita dito ba? Gabot. Ma'am, may taon ko kuha na, ma'am, ha? Wala sa sila duha. Wala sa sila. So, Absent. kinsa rin mag-invite gudani. Sila na Ikaw, duha. kani si James. Sa gawas mo ta sir. Lagi. Sa gawas lang siguro ta, ni. Tagaanak. Gawas na nagkapagkaon mo. Tubukan. Hello! Hi! Hello, these friends! So we're now here. Basta ganun na rin na lugar. Basta ni siya, basta consolation pa. Consolation. Yay! Yay! Ano yung wish mo? Si Miss Gail, pag-blow sa isa. Happy family. Oh! Happy family! Mangita sa kailan. Papa. You were tall, I looked up. From where I sat, wished I wouldn't dressed up. So, muna ni siya, bukog na lang na malin. And super busog na kayo. Ayaw gawa niya sir. Ayaw gawa niya Ikaw si na, Martini. feel patch you. Hey, what's up? Mga kapatid. Lami kayo siya. Chicken. Yeah. Ikaw. Urot na, manggapat ako Thank ikaw. you. O saan mong ganahan na food? Charot na kayo inom ang naubos ko na yung food kasi sobrang sarap at magpapakater na ako sa susunod sa birthday ni Video pero sagot niya. Ay, wow! Sa birthday na ako next year. Sagot mo. Sana all 2,000. Di ba siya? 2,000. Oh? Hey guys, so we're still here at Gail's crib. So, nangaon sila og balot. So, this is balot. So, saan na siya pagkaon? Sigo. What's that? Nana siya ikuan? Pino, kuha naman kayo na. Ba't ang laki na mo? Nana siya ulo? Kanang sa panaong form naman kayo. Ano may James sa'yo, James? Gosh! Bakit kailangan mo kuha ni kutsilyo? Lami! Lami kayo. Mahadlok man ko, oy. Try mo. Have you tried? No, Kuha never. yelo, kay murag kuha na. Try sir. Try ko karon. Karon na! Karon na! Go. Try mo na. Sige. Go! Go, Daisy! Daisy! Sige, inumin mo muna. Ano, sabaw na niya. Sige daw, sige daw. Una, lalagyan mo ng suka. Sige daw. Ay, hindi. Sige. Gusto mo ni sir? Tapos toyo, kaya ng toyo. Tuyo? Ang kasal, mayo ka na sir. Mutanasa ko ninyo kung saan niya pagkaon. Uy, 3 year lagi na ng Audrey. Kita, daghan kita. Wala na naghihap. Hi, Mama Rene. Nakuha na sir eh. And while eating balut, guys, we're watching my Chang Lagan's premiere! 1, 2, 3, 4, 5. Ganyan yung mga BYC, guys.
Medyo The premiere. Supporting each other. Nga kami sa ka mag-comment guys. Booking ba? Nagkuyog rami tanan. Kami nag-joke. So these are my friends from BYC. I haven't tried. Ang sarap ng sabaw. Parang tinola yung isa kanina, bulalo. Pero may na siya, may fetus na. Wala na. fetus, Pwede mo namang tanggalin yung fetus. mukha na dyan eh. Go. Guys, they challenged me to eat balot. And I never tried eating balot. Pero guys, tao na. Today, she will take the challenge. 2 balots for today. Oh my God! Sige daw. Second na. Charan! Here's your balot, Daisy. Unang balot. Hey, Okay. Daisy. Pila na siya ka days? 16. Oh, init lagi siya. Bagong luto. Mas dami ang init. So guys, we're going to eat balot. It's my first time to eat balot, guys. Kay mahadlok ba po, like, oh my gosh. Challenge accepted. Kaya challenge ko nila. Napilitan. Napilitan. Pero sige, let's take the challenge. Do the challenge. It's my first time and Sir Donsky's first First time. And May isang lagat. medyo agad. Kasi sila mga kuha na sila. First time. Ah, first time din. First time. So, Apat pa yung first time. Okay. Tingnan natin, hindi sila tunay na Pinoy kung hindi sila kumakain ng balot. So, Yes. kailangan nilang matikman. Yung mga Japanese to. So, How to una, open? open mo siya. Hindi ko rin alam. So, tuturuan ko sila sa paraang alam ko. Ganito. Parang dili siya same talinis. naman eh. Yung hindi talinis. Same naman siya. Parang pareho lang sila lahat. Ah, Kini. okay. dire. Parang dili talinis. I mean, to kani. Yung hindi daw talinis, guys. Yes. So, Kani. ito ang buksan. Yes. Bubuksan mo siya sa papaanong paraan na pwedeng ganyan mo siya, iuntog, pwede ring... O kani. Yes, ganyan. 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 Basig bali na ba? Basig puti na una na. Okay na, pwede yan. Tapos, balatan mo na. Dahan-dahan, para hindi Uy, white naman lagi ni tanan. Amerikano kasi. Yan, dahan-dahan kasi yung sabaw, oh, okay. Wala isa Ah, wala siya sabaw. Hindi, nasa loob Bali. siya. Oh, yun ang sabaw. Bali? Dahan-dahan. Oh, Bali. tama na. Tapos, Konti na lang dito. Wala na, ay na yung sabaw. Oh. Ang ana man siya sakto man siya nabali saktor man niya. Sakto na yan. No, Okay. ito man dessert. Pwede mo na siyang oh my lagyan. gosh! May sabaw! Lagyan mo na siya ng suka. Higo pa na sabaw. Vinegar, so put vinegar Ganyan yung guys. May itim. Lagyan mo na asin. Mahina lang mo. Tapos, asin. Put some salt, guys. Wala na siya. Go na lang niya laban Inat na. Okay. Yan. Okay. Tapos, pwede mo na siyang higupin. Oh. Kaya siya suka o kanang kon. Ready? Puli-puli higo para mabigyan. Wala si Ma'am Daisy. Okay. Ikaw naman. Sige. Wait lang. Wait. Mabigyan. 1, 2, 3. Ganun lang. Wow, sarap. Anong lasa? Wow. Ang suka. Lagyan pa ng suka. Butangan ng suka. Wow. Asin. Ikaw ano mo siya murag ingana tanan kay para mabigyan suka o kanyang sabaw. Oo. Dayon. Ano? Balamig siya. Baka daghang kinig asin na akong gibutang. Ayun. So, Ikaw next suka. kanang Shake siya. Shake. Sumayaw ka muna daw, ma'am. Joke lang. It really hurts. Wow, sarap. Sipsipin mo, ma'am. Apres sa tanan. Hindi lang, sir. Ito na. Ikaw na mo kalikis. Para wala mo gisuyop, sir. Siyong pa mo kudakon. Hala, di ka malo mo suyop, sir. Sir, suyop. Wala di akong gisuyop. Wala na. Okay. Suyop ako na, sir. Ano sa bawo? Wow, sana all. Ano sir? Ano yung mo? Wow, sarap. Naman, sir. Naman. Anong feeling? First time. Sabaw pa. ipindot ka dito para Oo, makita diba? niyo kanang side oh. Parang gustong-gusto mo Taon na na yung lang ni sabaw siya eh. dayon. Diretso na, ma'am. Labi ang sabaw. Diba? Labi
Kami ang sabaw. Sabaw yung favorite Wala ko naman sa... yung sabaw. Mamaya na, Bisay! Siya muna. Oo. Siya muna. Wait lang. Usa ko siya, Asa tara. naman? Una balik. Wala kay Fitos. Una nar. Uy! Kailangan nilukan unutan ang mama. Kanon eh? Natulog ko. Pilar ko ron. Uy! Mahalo ko! Ulo! Babuhi na, Char. Go! One! Butay suka, ma'am. Lagyan mo ng konting suka para... Asin. Tunlong diretso? Dahil suka ba para Okay na ni pa akon lang or Okay. lahi? Ano man Tunlong diretso or i-bite-bite pa? Wag na. Ayun, Diretso lang. depende sa iyo, ma'am. Depende. Gusto mo ma-feel Gusto yung mo kuan, ma-feel. i-bite mo, bro. Wala. Ako, i-bite na lang dyan ako ni Ben. Sige na, una ni. Like Suka. Suka mo para Go! mawapan. 1, 2, 3, go! Gisagulan ako siya itlog, pero hindi ko ma-feel. Makawa ko, ma'am! Dito la, ma'am. Gisagulan ako itlog, pero hindi ko ma-feel. Gitulo na. Mas labi na siya kanina part na. Unya na ka sardines kaya, pagka ha. Di na ko matun! Mistira siya sa akong kwan. Guys, gahi lagi ni diri oh. Oo, pwede Matigas ikaw talaga lang. yung Pwede wine. din Di ikaw. di na nakaunod. Pwede natin ikaw lang. Butay suka. Na. Nagurang-karang! Ay, giluwa, sir. Why luwa ay? Okay lang. Abusin mo yan, sir. Uy! Ay, luwa, sir. Ay, luwa ba? Sir Martin eh. Sir, tawa kasi, hindi ka kumain, sir. Uy, kakain ako. Oh, may pa Sir Martin eh. Oh. Unya na. Oh? Uy, basta Oh. Martin, oh, Oh? laban kayo. Laban. Magkantos. Kaya naganap ako kanina ng coke. Sige no, kaya naman ganahan man mo. Masarap. Ako gusto ko lang talaga yung suka. Ay, yung suka, yung sabaw. Sabaw? At Nailan saka na yung po ka, padre, oh. Sir, wamer mo gituwas mas dami man nasa. Iwas na, sir. Bigla pa siya sa tutunan ako. Oh, baby sisiu. Naram na tuhig di mo mamantok ko. Ma-feel na ni mo. Ako nga para dili na ko siya ma-feel. Di sir, Yung ginahan ko lang is yung yellow and the sabaw. I like the sabaw. Lami Yeah. sabaw, lami na sabaw. Would you try again? Sir Martin may pinagkatawan lang dito yung Sudowski. I don't think. pwede lang ibang first. Sarap guys, sarap ng sabaw. Or si James, di ba? Ilan na yung nakain Pwede ko? pa. Dalawa na Wala to. pa ka nagtawang sisiw. Sabaw lang, yung dalawa na. Pero Maro-maro. yung manok di pa. Ito, Oh, Yung manok. sorry. Ito, Yung manok talaga ba? Ay, James, paano? Oh, sisiw andyan. Di ang manok mo. Sisi pala. Sigam ni ang manok. Ang kira sir. Sana all. Lami juga yun. Lami kayo siya. Kay? Kanang basta lami kayo ang sisiw. Ang texture sa video? Sisiw, lami kayo. Uy! Damor sa dako, damor sa malami. Really? Mura ba na nagpa-challenge ninyo? Nakalimot mo ba? Tura pa, maro-maro pa. Hindi ka matro. Hindi ka makuha na sir. Na-awkward ako. Mag-challenge ba sir? Oh, guys! The balot with a sisiu. Usa na siya ka ng itlog sa duck? Oo. 1, 2, Sige. Oh, uy. tapos na. Huwag na masyado malapit. Malayo man to. Yun na yun? Oh, yun na yun. Wala na. Itulog lang ni mo dayo. Yes, para hindi ko maramdaman. Yun yung naman ang technique. Ano siya? Tiktik po. So, unsa may purpose niya nang ganahan mo ng paunog ko? Vitamins niya mo. Ah, ang vitamins niya. Unsa man yung vitamins niya? Aphrodisiac. Ha? Aphrodisiac. Vitamins, o sir, vitamins sir. Guys, manakog sa balot. Tanawa kong sweat, guys.
Pero kung naligo. Ipanmood si Sir, check ako Royal. Inoto din siyang taste, no? Never again. Hey guys! So, I hope you guys enjoyed this video. If you did, please give a thumbs up and make sure to subscribe to my channel. And also to their channel, Talibe. Donski 143 TV. Maestro Lagan! Chasing James, thank you. Martin. Video Macho! Summit Vlogs. Yes, guys. So, end the vlog here. And also, guys, please follow my other social media accounts. I have Instagram and Facebook. My Instagram is at @IamDaisy and my Facebook page is Daisy. So, that's all, guys. See you in my next vlog. Bye! Bye! Mga flower boys. Hoy, mahuli na to yung nga. At Gaya, thank you so much. Welcome. Imong channel. Hindi na vlogger guys, pero dili ko active na kay work. Okay. Mga unta. Kain pag guys. Sabi na ko, manguli na ta. Mga kaon pa ba lagi? Sige, sige, mga